Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maayong buntag kanatong tanan. Atong pasalamatan ang Ginoo sa gasa sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato ang tud karon ug sa mga grasya nga atong nadawat matag adlaw nga tanan. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa ika-21st death anniversary ni Lourdes Laplap Valderrama alang sa iyang kapahulayang dayon. Ihalad usab nato kini pagpasalamat sa birthday ni Ernida Abueme ug usab ni Lani Palomares. Ihalad usab nato alang sa kaayuhan sa sakit ni Eduardo Arugay, ni Erlin June Flores Azarcon. Apil na sa tanan natong mga minahal, mga kahigalaan, kaparintihan nga nagsakit. Apil na ni Merlin Dayuday ug hilabi na kanila nga nagsakit tungod sa COVID-19. Ato sang kining ihalad mga kaigsunan alang sa atong tagsa-tagsa ka mga intensyon o pagpasalamat. Andamon nato ang atong kaugalingon, una sa tanan atong angkonon nga dili kita perpekto, aduna kitay mga kakulangon. Usa pangayon nato ang pasaylo sa Ginoo o dugang grasya alang sa pagbuhat sa iyang kabubuton dinhi sa atong kinabuhi. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa kog dako hiyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay-unay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an gayon kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Mag-ampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan, tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalang. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Hinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo o ni Silas o misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardya ngadto sa kinasuokang lawak o gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tihil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo o si Silas nagampo o nag-awit o mga pagdaig ngadto sa Dios o namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog o kusog nga nakatay-og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel o sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan. Gipakaingon niya ng layas ang tanang priso. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo ayaw paghikog. Aniara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan o miluhod nga nagkurog sa tila ni Pablo o ni Silas. Unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niyantong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad. O gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo o si Silas sa iyang balay o gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio, ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong bakbak. Sa atubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaang templo o pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamaturan, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilik-on sulod sa akong kaugalingon.
ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Hallelujah! Padad-an ko kamo sa Espiritu sa kamaturan, nag-ingon ang Ginoo, siya ang magtudlo kaninyo sa tibuok nga kamaturan. Hallelujah! Ang Ginoo anaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ug karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kung dili muanhi kaninyo ang manlalaban. Apan kung mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. O inig-abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala o sa pagkamatarong o sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako. O pailhon sila unsay matarong kay moadto man ako sa amahan o dili na kamo makakita kanako. O pailhon sa silot kay ang nagmando nining kalibutana gisilutan naman." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausapa, maayong buntag kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi nga ania pa kanato ang karon. Mga igsuon, we take life for granted. Nakalimot kita nga ang kinabuhi usa ka dakong milagro. Dako kayong milagro kung atong pamalandungan nga kita nakamata pa karon. Kung mamalandong lang ta giunsa man sa Ginoo, nga kita matulog dayon makamata. Karon imbitaron ko kamo, be conscious of your breathing. Paminawa ang ginhawa. Let us pause for a few moments. Let us feel our breathing. Let us observe our breathing.
dako kayong milagro nga kita nagginhawa. And we take it for granted. Kita ba ang nagginhawa? Dili. It is God Himself breathing through us. Dili ta makapugong sa atong ginhawa. It's automatic. Pero kini we take it for granted. Wala ta makapasalamat niini. Another thing, kaning hangin nga atong giginhawa. Karon diri sa ato sa Iligan, sa Pilipinas, it's summer. Pero bisan ta taliwala sa kainit. Kung kining hangin, kung walay hangin, wala kitay kinabuhi. Everything that surrounds us gives us life. Dakong problema karon, no? Akong nabalitaan sa Facebook na uli na ang tubig nato dinhi sa Iligan. Daghan kayo ang nagreklamo, kasabota kay for the past 2 weeks ubay-ubay ang walay tubig. Daghan ang atong mga reklamo, naningkamot pod sa ilang kaugalingon ang atong mga opisyalis nga in charge sa tubig, patubig sa ato sa Iligan. Dili nato ma-realize ang importansya sa tubig. Kasagaran nato kung aduna pay daghang tubig, we take it for granted. Gani talagsara nato makapasalamat sa tubig. Kung walay tubig, askang lisura. Dili lang kay di ta makapanglaba, hassle, no? Kung walay tubig nga itong ginom, kita mamatay. Mga igsoon, ako lang ni siyang gihatag ng mga examples, few examples, because oftentimes we forget to give thanks to God. We take life for granted. We think na kita ang center of the universe. We think nga kitang mga tao ang pinaka-importante. And the rest of all creation, dili importante, kita ra. Mahimutang hambugiro. You know what? Dili kita mabuhi kung walay hangin, walay tubig, walay yuta, walay pagkaon. In general, wala kita kinabuhi kung wala ang Ginoo. Of course, one day, mawala ang atong physical life. Why? Because it is the nature of bodily and physical life nga lumalabay lang, passing lang. One day, our breath, or we will breathe our last breath. One day, moabot ang panahon na muginhawa ta sa katapusan. Because that is the time nga gitagana sa Ginoo. Nga ang atong breathe, the breath of life, mubalik na ngadto kaniya ug mo pahulay na ang atong physical life. So kini magpahinumdum kanato that we do not own life.
life is God's greatest miracle. And that life does not end with our bodily or physical death. Life continues because life is God. Our soul continues to live. Muna ang atong mga igsuon nga nangamatay, atong mga minahal nga nangamatay, maski physically wala na sila, but in spirit they are alive. Mga bitaw na nga dinhi sa atong ebanghelyo ningon si Kristo, masig dili na ako ninyo makita, ako nagauban gihapon kaninyo pinagi sa akong espiritu. Mga igsuon, the Spirit that gives us life, the Spirit that wakes us up in the morning, that the Spirit that gives us our breathing, the Spirit that creates the water, the air, the food that we eat, everything. This is the Spirit of God, and the Spirit will never die. Muna sa atong pagpadayon ng Sanctus nga Misa, let us give thanks to God. Maglipay ta, magsadya ta, kay life is a gift from God. Life, every breath, is a miracle in itself. Sumuna nga sa atong unang pagbasa, si Pablo, si Silas, nagdaig sa Ginoo, bisan pa sila nagpriso. Wa sila nagbabulbol, wala sila nagreklamo. O dako kayong milagro ang nahitabo. Nangatangtang ang ilang mga gapos o mga trangka sa prisuhan. O kabalo na ta nga ang in charge sa prisuhan nagpabunyag, maghikog na unta. Kaysa dakong milagro nga nahimo. Ug nagpabunyag ug nahimong sumusunod ni Kristo, pinaagi ni Pablo ug ni Silas. Mga igsoon, daghang kayong mga pagsulay sa atong kinabuhi. Labi na karon sa COVID-19 crisis, daghan nato mo reklamo, magbagulbol. Pamayon nato ang grasya sa Ginoo nga magpasalamat ta, magdaig ta sama ni San Pablo ug ni Silas, kay ang kinabuhi mismo usa ka dakong milagro. Let us not take life for granted. Let us give thanks to God while we have life. And let us always thank God. Let us always praise God. Magpasalamat kita sa Ginoo kanunay ug sa tanang dapit. Mao nay kanunay atong gisaulog sa Sanctus nga Misa. Magpasalamat kita sa Ginoo, motubag mo ang ay ug matarong kanunay ug sa tanang dapit. Padayon ta ning Sanctus nga Misa, magpasalamat kita sa Ginoo, sagasa sa kinabuhi. From this moment on, let us not take life for granted. For life is the greatest miracle of all. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Karon atong iyampo ang atong mga frontliners o kitang tanan nga maprotektahan kita batok sa COVID-19 o nga sa di madugay aduna na untay vaccine batok ka niini. God our Father, we come to you in our need.
to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Joseph, Saint Michael the Archangel, Saints Raphael and Gabriel, our dear guardian angels, Saint Vincent Ferrer, Saint Isidore, Saint Augustine, Saint Catherine of Alexandria, Saint Jude Thaddeus, Saint Justin, Saint Francis of Assisi, Saint Anthony of Padua, Saint Roch, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Padre Pio, Saint Mother Teresa, Saint John Paul II, Saint Scholastica, Saint Mary Magdalene, Saints Peter and Paul, Saint Benedict, all you angels and saints in heaven, pray for us. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon. Nadawat namo kining among gihalad kanimo ang pan ug bino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalan-on sa kinabuhi, ug ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Uban sa atong paghalad nining pan ug bino, atong ihalad sa Ginoo ang atong mga pagpasalamat, pagdaig, apil na ang atong mga intensyon nga gipadangat nining santos nga misa. Busa mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan, mahigugmaon sa tanan. Ginoo, pinagi nining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan
sa among kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, o sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. O usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among nabanhaw nga Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo, himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan ug katawhan sa tibuok kalibutan. Labi na kini akong mga kaigsunan nga miduyog kanako karon ining santos nga kasaulugan, uban silang mga pagpasalamat o mga intensyon nga gipadangat. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na si Lourdes. Mohilom kita sa magkadiyot ato pong iyampo atong mga minahal, mga kahigalaan nga miuna na kanato gikan nining kalibutan. Malaumon Ginoo nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaning tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos o mga anghel na binan ni Senyor San Miguel Arcangel nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong daygon pasalamatan ang Ginoo, atong gamiton ang pag-ampo nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, luwasa usab kami sa tanang sakit, disgrasya ug katalagman, labi na batok sa COVID-19. Atagi kami sa kalinaw ug kalipay nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy ug gugma, mahalikay kami kanunay sa sala, mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahunggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipaambit ang kalinaw ni Kristo sa usang usa. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang atong Ginoong Jesucristo, ang nabanhaw nga Ginoo, nagapasaylo sa atong mga sala, ug buot kita nga niya nga maglakaw kita sa iyang gugma, bulahan kita nga gidapit sa iyang balaan nga panihapon. Act of spiritual communion, akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento, giigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag, sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag aniha ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulang kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo nining kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daghang salamat kanatong tanan nga nahimong kabahin sa kalampusan sa atong santos nga misa karon nga nakaihiusa kanako nining santos nga kasaulogan. Ang Ginoo anaa kaninyo. Iduko inyong mga ulo alang sa panalangin. Uban sa pangama ni Jesus, Maria ug Jose, ang balaang banay sa Nazaret, ug sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, panalanginan ug panalipdan kamo sa Dios, hatagan sa mayong panglawas, ug sa taas nga kinabuhi puno sa iyang grasya. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ato nang nahalad ang Sanctus nga Misa, sa kanunay ug sa tanang dapit, magpasalamat ug magdayon kita sa Ginoo. Salamat sa Dios.